Sharon. Sige. 1, 2, 3. Sharon! Lai, sniper. Color yellow pa yun. Naunsa naman katay nga. Sniper po lalagyan mo lagi. Hata na po yung rundro na eh. Oh, ano di ay? Naunsa naman taon ka. Pati yung kadagadagan lalaki sa kalibutan. Si rundro pa man dyan. Magbuot man ka. Magbuot ka yung anak kong lab sa iya ha. Ano kagi kagkwarta tay? Ay, nag-loan ko eh. Nag-loan na lang ako sa kong sildo. Nagkuha na ako daan. Advance ko. O na, may pagkauban tao. Imong igsoon, wadyo kakakuan. Ay, sus, ay, mukuan pa dyan ka. Tao pa imong atimanon kasi imong igsoon. Ay, tagaan, romantika pohon. Una to. Naon sana ako si Ronron. Di ka mong support sa akong love life. Naunsa naman ka na anong si rundro pa man dyan. Kadagadagan tao diya sa kuan. Ano di ay? Kung sa iya akong gugma. Kung ka na pa dyan mo nga. Waman talaga gusto siya. Mag-idawatang motor. Mao gani inang gilisan ako no kay mao gani nag-effort ko kay base hindi ay. Karon dili pa to mo dawat. Tingaya pati kung gapuha gud niya gud. Buot jud ka oy. Ay na kay basig kuha na to sila ron. Isa, magdiri lang ko ng motor kay magdimay katungas ni diri kay may taas ning motor ni. Sige, diri na lang ni. Kung tawgon si Ronron. Sa mukha ninyo eh. Buot man ka. Oo. Yayang Ronron oy, Mrs. Sniper man perte man ninduta kita aning izon tawa jud tagai. May pagubang tawa ni. Ay Ronron oy. Mrs. Sniper man. Tadi na pa dawaton niya da kay pasakuan ni padulong ba. Sige na ba kay usaon yung pagkakuan og di ka mo practice ana. Kano sa man ninyo i-perform sa Filipino nga subject? Dili sa kuan na kabang sa musikahan. Mape. Oh, Mape si kuan, Sir Budjongan inyong banana. Ay sani? Ning maestro o si kuan, Sir Brunayre. sa amo kalimot yung pangalan natin pero di ko kabalo mo kanta gid eh. Ayaw. Yabag mo niya. Ay, naunsa na ni. Ang mga chords lang sa practice ba kaning D, E minor, C, o G. Ay, D. Kupatra na eh. D. Ayun sa ni. G, E, C, D. Ako wa kayo eh. Wa kayo practice din ha. Sila kayo. Balik sa ko sa kuan. Sa ni. Karbisono na tong mga mansinitas. Ano pa day ka ko? Uri kay ko na magsamok-samok na ko ba? Kira. Ron ko. Tara. Ay, practice sa gitar ko. Akong gitudloan ba kay ano sila kuan silang mapi ba karong Lunes daw i-perform na. Kinahanglan may balaan niya ang upat daw ka chords. Ang G nga general, ang E nga emotional, ug ang C nga competitional, ug ang D nga kuan detective ang kung sabi. Ano na ilang kuan si isa na lang maestra no? Si Sir Dunayri man siguro. Ay, lang maestro. Maestro. Nya. Mo, arbis ra ba ko kuan kol? Nang takoy surprise ka ron kol ba? Unsa man na? Naki-surprise niya. Ron. Uli sa dubi. Hi, Ron. Isa ba? Astikol. Hi, Ada Ron. surprise niya. Balik na buko. Samok na buko ni mo. Sapa. Ano naman? Ato diri babae ba? Ang uyab karon bro. Ha? Ang uyab karon bro. Kano sa arapod kol? Gahapon. Kinsa man to kol? Si Grace daw. Bakit kinsa schoolmate daw niya niya. Ibalibada ni Ron. Ay, lamang ko ana. Oh, ato diri kay ibog daw siya sa bungot daw Ron bro. Tundog-tundog pud siya. Nya. Ibalibada ni Ron bro. Kay kauna ka. Maayo eh. Surprise ko sa mo. Naka-surprise ni mo ron ba? Unsa naman pud sad? Naka-surprise ni mo ron ba? Pwede tabunan ako mong mataan eh. Sige. Sige. Ubani ko pa ha. Basig yagbong ko sa bornal ani. Okay, hagbong mo na. Sa lab, kay hagbong ka. Ready na ka? Ang tabon pag matao. Sige. Umuot mo ka. Ano ka? Ala, grabe. Grabe. Kasi na pa. Yaya
Ayan ni Ron. Oy, Unsa din na? secret. Di mo sabat si Nicole og ay. Di mo sabat si Nicole og unsa. Ron kanang sure jud ko ba magustuhan niyo man kay mao jud ba ni akong saad sa imo no nya. Nagsiip pa jud ko sa kong trabaho ani, nag-loan pa ko. 2, 3, Sharon! Lai, sniper. Color yellow pa yun. Mo ko nangandoy ani oy. Tiya ani oy. Nang lakba ni mo ba? Unsa day ka? Ito pa. Tagbaw na ng babae ko ano, nagkalon-lon na. Ikaw ba, di ka kabalo mo? Nako ra pud kayo oy. Si gusto ni mo katong tag 35 pa din kay? Nabito ko siya, di magatag-hatag. Tanawa ni karon oh. Napoy ko ganahan. Ang batasan ni mo ba? Kamu wag tao. Ka maulaw ba, ha? Sa day gusto ni mo? Katong tarak-tarak? Katong motor-motor? Kaulawan man tani mo eh. Ibuhat na gayong tanan sa imuha. Ko ganahan. Ikaw ba magabaan kag babae ka dugayan? Di na ka makakita og babae ng trabaho nimo. Ko ganahan gud anak ko oh. Unsa di ganahan nimo? Tumubot ang takay ba? Sinsya na kayo sa kong anak ko. Lord, nawa ni mo buhat ng babae oh. Uy, nawa na. Isibihan na. Ikaw, Dong. Sinsya na kayo, Dong ha. Ate ni mo ba? Mayra pod oy, di niya dawaton. Mayra pod di niya dawaton. Kani, di niya nadawaton. Ulit ni. Di, sakuha na pod ni. Ha? Puno Kung yuli. si RF inyong gidala diri Dong, man to. Narag balay, baligya ra pod ako. Ha? Baligya na ako. Murag mag-ampo, mangguro kang di ni dawaton kay kara pa Dong semua. Inyo ra mang gipangkwartahan ko na si ate guro. Wala binangwarta na imong ate Dong. Di lumay guro nyo na ba? Yahara ng kabubutod. Pati yung laban, mura magwapo kayo no? Pati yung laban niya. Mga makasabay kong ate lagi. Bugo kayo. O, tanaw. Ano mo ganun yung ano? Giperting gugmahan niya. Yung nagwayan eh. Amot lang jud. Ay, pag-ingana na akong anak daw kay anak ba ko na. Bisan to duwa na niliwat na ko. Ako, pangit man ko pero lahi po. Yun sa na ninyo, lumay guro na ninyo ba? Paminaw na ko. Tinang adika niyo. Adik ani. Amot lang. Sige ra, ron-ron. Kadalihok, ron-ron. Lord. Ang motor ba? Saan eh? Kay gilonan eh. Ilig na ako dawaton pa. Ano dawatan ni kay? Di mo preparasin mga pod. Hindi naman po di mo dawaton. Katong isa. Ano sabi gusto niyo mo? Nang mo po. Doon ta. Kabayo? Awas mo pa to. Naging emosyonal na. Saan ka na? Di mo na ba yan niya na? Ron, pasensya kayo ha kanang dili ko ma-discourage nga. Dili ko maundang ron. Mas moinit pa ron akong paghigugma sa imo ha. Tanong ko ba sa jud ay gusto nimo day nga motor jud ron. Bisag unsa basta gamay. Gamay naman eh. Unsa pa man imong gipangita? Tapos taas pa kayo eh. Nya. Ako pod. Sige lang kay mangita na ko kanang para jud sa imo ha kanang gusto na jud nimo. Ako jud paningkamutan ron nga kanang magustuhan na jud nimo ako ang ihatag sa imo sunod. Kay kaduha naman ko ning hatag og motor niya. Taas man tong isa kani kay di man ko kaganahan. Sige lang mas ako pang tarungon sunod. Pasensya jud kayo. Paul, pasensya jud. Pasensya po kayo sa kong anak ha. Kaya og ako kung ako lang no. Sobra-sobra na ni. Sobra pas dawat ko nag ako. Galing lang kay ang aking anak. Sige lang. Sige bago po. Una guys. Sige, Paul, ako na lang po. Amo na lang po nang ibalik, Paul. Sige. Pasensya kayo sa inyo ha. Kaya kayo eh. Mayra pod eh. Paul, Ano na. Sige dai, pasensya Paul. Ya. Sabi. Sniper ato yung pang ibang